Nagkayusa ang 71 ka mga barangay kapitanes ning siyudad sa Ozamis kagahapon adlaw atol sa gipahigayon nga Liga monthly meeting gipangunahan kini ni Councilor Salvador JJ Canlas, Liga ng mga barangay Ozamis chapter president. Gisgutan sa mao nga tigom ang mga nagunang programa ug updates sa barangay. Base sa order of business sakip sa mga ilang gisgutan na sa sesyon ang updates kabahin sa National Congress sa 2026 sa Liga ug barangay chairpersons ID lagip na ang treasury report ug uban pa mga butang nga adunay kalabutan ng operasyon sa liga. Usa-usab sa mga gipasuog dato sa mga tigo mao ang pagpaila sa electronic tricycle ngadto sa mga punong barangay. Pinaagi usab kini sa pamilya maglasang din gipresentar ang benepisyo niini isip alternatibong transportasyon ug mas makabarato sa operasyon. Gisgutan usab ang mga plano sa paghingalan sa mga dalan ug kalye sa matag barangay aron nga mapadali ang pag-ila sa mga lokasyon ug mapalambo ang paghatag sa mga serbisyo sa gobyerno ug emergency response sa maong panahisgot gibangunahan ni Councilor Lorly Fuentes si Preskin sa maoy author sa nasangpit na ordinansa diin ang pagingalan sa mga dalan sa mga barangay sa Ozamis City. Mitambong usab sa mga tigom si City Health Officer Dr. Maria Floreline Erog-Erog nga naghahatag og update kabahin sa mga programa sa panglawas sa syudad og si DILG Officer Ejel Vedra nga nagapahinumdum sa mga barangay official sa ilahang mandato og responsibilidad isip mga leader sa komunidad. Samtang pinagi usab ni Police Captain Sabadukya sa Ozamis City Station mipaabot usab sa ilahang peace and order situation update diin ilahang gihatag ang mga kasamtangan kahimtang sa seguridad sa syudad o sa matag barangay. Gipresentar usab sa kapulisan ang mga lakang nga gihimo aron nga mapadayon ang kalinaw kaapsay sa komunidad lagip ng kampanya batok sa kriminalidad, illegal nga droga o uban panghulga sa seguridad. Amo kalihukan gisuportahan usab sa kanuna esen sa Ozamis Administration ubo sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman Go Fuentes nga nagapadayon sa pagpalikon sa koordinasyon tali sa lokal bagamhanan, mga barangay o mga nagkadiyang sektor aron nga masiguro ang malinaw, organisado ug progresibong Ozamis City. Alang sa DXDD ang radyo kampana, ang radyo sa simbahan kini sa 4 Glen Ray Roluna dan Ag Saragbian.